Now karon sa pikas bahin, niya po'y nangawat og kondom. Oy. Nangawat og kondom na dakpak. Ang sa maning kondom para asa man ning gikawat usa ka buok ni or daghan ning kondom nga iya pong ipamaligya. Ato sa check may galang report o ba ni Idol Tweety na linya karon. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, nagtingkagol karon ang 23 anyos nga bagger sa usa ka mall human gingong nangawat ug usa ka kahon nga Oy. kondom. Attorney Rufil, dinhi sa may barangay Mabolod, Dakbayan sa Sugbo. Usa ka kahon. Kining usa ka kahon yang gikawat. Attorney Rufil, Baligyan niya din mahimo og sosyal mo gamit. Basing i-share. Attorney Rufil, Aha. Unsa ning tawhana? swerte man daw ning kondom. Attorney Rufil, ilabi na gibutang sa pitaka. No, manay pagtuo. Basing no years na. Attorney Rufil, nga tuo-tuo ba? Munang iya po gurong i-share sa iyahang manghigala. Unsa man ning Sige. Attorney Rufil? Sige, usa ka kahon ning kondoma nga iyang gikawat. Unsa man hitabo aday Idol Tweety? Kanos man ni mahitabo? Kani sa Attorney Rufil kagabi ni siya nahitabo apan karon siya nagtingkagol na sa Mabolo Police Station kay karon pa man ni siya gidala. Ang kini mong suspect ato lang tago sa pangan nga Jason, bagger ni siya sa kaning nga maong mall. Taga Panagdait gid ni siya, barangay Kasambalagan ning Dakbayan sa Sugbo. Nasikop ni siya Attorney Rufil sa mga security personnel sa mall. Ang kini mong suspetsado samtang padung naong takinigawa sa maong lugar humana na matikda naman sa maong gwardya nga duna na may nagbugdo sa iyahang pants. Attorney Rufil, nya nasuta nga duna day sulod nga usa ka kahon nga kondom nga gipanag-iya pa ani nga maong mall tungod wala man kini mabayre. Ya base pod sa tong pakiginabi sa kini nga maong suspetsado. Attorney Rufil, nagdumili lang siya magpa-video apan nisugot ra man noon siya nga mo storya siyang habig. Matod pa niya nga ang kini nga maong usa ka kahon nga kondom. Attorney Rufil, kanang di naman mabaligya. Kaya lagi guba-guba naman daw ang kini nga maong box. Oy. Niya dayon pananaw niya Attorney Rufil, adi naman ni mabaligya niya dayon na flat naman niya kining maong box. Motong iya dayon gisuksok sa iyahang pants. Attorney Rufil, nga nagtuo siya nga okay ra pud ang iyang gibuhat. Apan idugang pud ko ni Attorney Rufil nga natingtal pud siya sa pagkuha sa mong kondom kay lagi na kuryoso si Attorney Rufil unsa man ning klasiha o unsa may porma aning kondom. Attorney Rufil, motong iya na ning gikuha. Attorney Rufil, munang nakuha noon gyud sa iya ang kini nga maong usa ka kahon nga kondom nga mukantidad ra pagyud sa 300 kapin ang kantidad ra ani ang kondom. Attorney Rufil, ya tungod kay nakalapas man pud siya og nawa man niya ang pagsalig sa kining maong mall. Attorney Rufil, may pasakaani siya og kasong may kalapasan sa qualified theft ang kini maong suspect. Attorney Rufil, Aha, okay. so far Attorney Rufil, mo na ang kinatibukan nga storya kabahin na ningo sa kalalaki nga nangawat og kondom sa usa ka dakong mall dinhi sa Mabolo. Attorney Rufil, kauban nato sa tuang RMN Patrol atong speed pilot ato ang radyoman George si Kuya kini Idol TV Saya from 93.9 of DYHP RMN Cebu, tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Salamat Idol Tweety sa imong report. Lisod na ipangatarungan nga sakpan ka nangawat og kondom kay. Kay lahi man ang ngawat ka niya, sakpan ka nangawat kag pagkaon, mingo man luoy lang mo sige gutuman ko. Oh. O panalitan ang gikuha nga pagkaon, kutob pang pagkaon ra pod ay po nang kuha kahon usa ka pagkaon usa ka kahon sad na karon di na po baligya na nang imo di na kaon na nga gigutom ka. Pero kining kondom sa magpagpasa unsaon man nimo pakiluoy anak kay. Masakpan ka nangawat kag usa ka panalitan ilorde na kaon-kaon gutom gyud ko sir. Murag maluoy pag taon nimo pero kanang kondom sa man pagkaon nga sa gigutom ka.